Usa sa pinaka nindot nga kinaiya sa Dios nga iyang gipakita sa iyang mga tinun-an human siya nabanhaw kining batasan sa Dios nga andam musabot sa proseso sa atong lawig padulong sa pagtuo. Kung atong sabton ang mga pagbasa, daghan kaayo ang mga tinun-an ni Hesus nga nagkalahi-lahi ang ilang pagtubag sa maong pagtuo. Dunay uban nga nakasinati sa mga milagro nga gibuhat ni Hesus nga mituo dayon. Duna po'y uban nga nakasinati sa kaayo sa mga milagro ni Hesus apan hangtod karon wala gihapon mutuo. Duna po'y uban nga bisan nakasinati sa kaayo ug gugma sa Dios apan hinay ang proseso sa pagtuo. Kini si Pedro sa Ebanghelyo karon, siya ang usa sa example sa akong giingon nga nangandoy higugmaon si Hesus apan sa hinay-hinay nga proseso. Kadaghan na si Pedro nakasinati sa kamaayo ni Hesus. Siya tong miingon nga you are the Messiah, the Son of the living God. Si Pedro po tong miingon nga dili ko mubiya kay ikaw ang akong kapaingnan. Si Pedro sabtong miingon, bisan pagbiyaan ka sa tanan, magpabilin ako sa imong kiliran. Apan human sa Hesus, gidakop o gipaantos, si Pedro usab ang milimod sa makatulo. Some of the biblical scholars, mga exegetes, miingon sila, kining pagpangutana ni Hesus kang Pedro sa makatulo is a reparation, bayad sa iya pong paglimod kang Hesus sa makatulo. But brothers and sisters, I would like to focus our reflection this morning on this question of Jesus. Pedro, gihigugma mo ba? Dili pwede nga nangalagad ko aron higugmaon ako ang Ginoo. No. Nahigugma ko maong nangalagad ko sa Ginoo. Tungod kay ang pagpangalagad lagi resulta sa imong paghigugma sa Dios. Unsay nakalahi ni Pedro o ni Judas Iscariote? Peter loved the person of Christ. Judas loved the works of Christ, but he fails to love the Christ himself. Kadumdum mo sa dihang giliguan si Hesus og mahalon nga pahumot, unsay giingon ni Judas, kanang imong giusik-usik sa pagpalit og pahumot, ato pa nang ihatag sa kabos, mas daghan pa ang malipay. Because Judas loved the work of Jesus, but he fails to love Jesus himself. Munang mga igsoon, magbantay ta. Kay kung nahigugma ta sa pagpangalagad, unya wa ta nahigugmas Ginoo, sama ni Judas, moabot ang panahon, ibaligya gid nato si Kristo. Munang kinahanglan, ang pinakauyukan ni ining tanan. Nganong nagantos mangkog sakripisyo para sa akong pamilya, nganong naningkamot mangko kabuto ng akong mga pangandoy, nganong naningkamot mangko mga lagad, nganong naningkamot mangko mutahan sa kaugalingon, bahalag kapoy, tungod sa gugma. Kay kung wala ning gugma, sama sa ubang mga tinun-an, ug sa uban nga nakakita sa kaayo sa Dios, mupauli ta sa atong kinabuhi ug mureklamo tungod kay ang atong gihigugma ang buhat sa Dios pero wala nato gihigugma ang Dios himself. Mo nang sa atong pagpadayon nining santos nga misa, mangayo tagdugang grasyas Ginoo nga sama ni Pedro kinahanglan higugmaon daan ang Dios aron ta makapakaon sa uban. Higugmaon daan ang Ginoo aron ta makapangalagad sa katawhan. Higugmaon daan ang Dios. Tungod kay diha sa paghigugma sa Dios, lami kaayo ang pagpangalagad. And at the end of the day, we realize, kini bitawng langit, dili man ni siya reward sa mga taong nangalagad. Kining langit, reward ni siya sa mga tao nga nahigugma sa Dios. Kay ang mga taong nahigugma sa Dios, mga lagad gina siya. So let us love the Lord with all our heart, with all our soul, and with all our strength. Because in loving God,
mission is always possible. Palihog manindog.